7 capital sin kini no, importante sad kay ni per different. Daghan sa libro sa Iglesia Katolika na sa Our Catholic Faith Manual of Religion nga Anger, Sina, Inbe. So muna nga daghan kay na ang prego na sa 7 capital sin against the Holy Spirit. Pero usara may sentro ito ang kining usa sa mga ni di ka mabalik sa kamatuoran ba ni supak kas kamatuoran mo na sin against the Holy Spirit kay Espiritu Santo mao may kining usa sa mga kining tigtudlo sa kamatuoran Juan 16:12-13 niya musupak kas kamatuoran wa kay kaluwasan asa mabasa na 2 Tesalonica 2:12. So mo na sentro. So kana mga i-mention sa enumerate to na mga dagkong sa diha kapital. Pero mabasa na. Pero ang tao nga nakabuhat ana kapital paging sa. So mo na magkinahanglan na ang kanang kapital mortal sin man na tulo gihapon. Banda gihapon ta sa moral theology ang rebus mater. For example pagpatay, daghang mapatay ra baron. Nya full knowledge, full consent. So makumpleto na mo nang kapital sin mortal sin na siya. Unya, yun sa mga paghibaw nga kana mortal sin. Di man ta Ginoo. Muna nga sa matubang Santo Tomas de Aquinas, nil es in voluntate puerit in intellecto. Nothing goes to the will without passing through the intellect. Sa to pa, why mag-aadtos kabubuton kundi magis utok? So ang utok, ang faculty to decide, unsa man, ang utok ba o kabubuton? So daghang kinahanglan masayod na ang mo decide, faculty to decide is the will. Yun sa man ito pagkibaw. Ang will na full konsento. Di mo ta Ginoo, hanap-hanap ba? Mo sumo na di ta ka-condemn. Muna nga, ang kinang naagi na siya. Pero ato kung kining ang simbahan, ni kuan sa external o internal. So sa moral. So muna nga, ang kanang mga sala nga grabe, kanang anger, pagdumot, yun sa paghibaw nga, dumot kina siya. So muna nga, dili maayo ng buhata kay kana padung na dili may nang sala nga kapital kay makadangat na ngadto sa kalaglagan, ngadto sa impierno, pinag 21:8 madagog sa na diha. Pinag 20:10 hangtod sangtod nga ang kastigo ni ana. So dili pa na tapos Sister Oli, tukma tay mga sakramentong confession nga ato mga dagong sa iadton to sa instrumento sa Dios para magaan ang atong kalag yana. Okay.